Kap medyo lantaran ang ato ang o grabing kawat sa itong barangay Patpat dahil hayop lagi uban di lang kanding di lang baboy gani kagahapon doon nadakpan nga sa ka suspect kargaga ang kanding diha sa imong barangay. Kap dugay na ba ni diha nga kini nadakpan kagahapon dugay na ba di nakasulod sa imong barangay? Actually kini gawasulod yun ni siya sa barangay Patpat. So manggani dili lamang kay kagahapon kung dili pipila na kabulan ang nangagi kanunayon gyud na kansinati o pag aga kakawatan og kanding kining purok size nako diin asa tong naay nadakpan kagahapon. So pasalamat ko sa katawhan sa sa purok size barangay Patpat diin pagsulod aning motor wala duha ni sila duha ni katao nga nagmotor ni sulod ni siya sa usa ka hilit nga lugar sa ako ang purok size. Dayon nabantayan ni siya sa akong mga sakop uwan sa ako ang BPSO pagsulod niya gipasagdan sila. Kay naila naman namatikdan nga kini nga motor so gipasagdan pagsulod nila ang mga tao while kining duha ka tao nga naay motor ila nang gibantayan kung naa ba ilang karga. So kay tungod sa ilang ilahang hunahuna nga posible mautoy kapangargang motor gipasagdan wala gid sila masipyat kay pagbalik sa maong motor aduna nay gisabag nga kanding o hinungdan ila kining para no diha gid sa duol sa ako ang BPSO hinungdan nga ila gid kining nagunitan ang nagsabak sa kanding hinuon ang driver nakadagan. So siyang monitoring ka, mo ba ni kaha ang mga suspect ato diha sa mga hitawong kawat sa pila ka mga bulan kay kagahapon pagkadakop ning suspect daghan adto sa police station nagpa ano no kung nagtan-aw to siya sa suspect o nagpa-blatter kay ato po nakalabay nga mga buwan daghan po kanding ug nakoy baboy diha ako tuy nag-claim kagahapon kay tan-aw niya si mo ang suspect ba sa ato baboy diha. Sa tinuod lang, base sa allegation sa ako ang purok size, sa pagsulod pa lang sa motor, na sila idea. So samtan ako nga kini nga mga tawhana or motor lang baka ang balik or ang mga tao nagkalahi. Pero naanagid sila idea ang mga tao dito nga kini nga motor mismo mo na gini ang gapanguha o gapangawat kanding dito sa purok size. Okay. Kap assurance itong katawan sa barangay Patpat. No, unang-una sa tinuod ako nagpasalamat gid ko sa katawhan sa purok size barangay Patpat diin pinagi sa inyohang paghiusa pagtinabangay nga inyo gid nga kamo nahimong nagmalampuson pinagi sa inyohang pagtinabangay kagahapon kung unsa ang gikinahanglan sa usa wala gid kini ni ipasagdi kato ato ang BPSO inyong gitabangan kay kung siya lang isa dili gid to mahimong madakpan ang maong suspect.